step, ilagay mo. Allegedly, that incident transpired. March 3 uli, isang araw pa lang. Same na araw, haba ng entry. Ang daming entry, oh. March 2, March 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh. 16 entries in one day. Oh. Release PUPC. Okay yan. Return. Oh. For record, incident, dispatch. Oh. Road crash incident, return. Lost item. Sa usa ka adlaw, mikabat sa 16 ka mga insidente ang natala sa usa ka estasyon dinhi sa Dakbayan sa Davao. Apan sa laing blatter tulo lang ang nakasulat. Kini ang among nakita ug gibutyag ni Police Regional Director Nicolas Torre III ang makahasol ug makalibog nga mga kalainan sa police logbooks nga nagsugyot nga ang mga gikataho nga ubos ang krimen sa Dakbayan sa Davao nahimong makapasalaag o misleading. Gipresentar ni General Torre ang duha ka logbook nga nagpakita sa mga blatter sa usa ka istasyon sa usa ka adlaw nga naglangkob sukad niadtong Enero hangtod Hunyo 2024. Ang usa ka logbook adunay sulod nga mga entries alang sa pagtipig sa record. Samtang ang usa gihashasan na sa mga insidente ug nagpakita sa usa ka labing ubos nga numero sa mga insidente sa krimen. Sumala ni Brigadier General Torre, mao kini ang hinungdan nganong nakahukom siya nga i-relieve o tanggalon ang tanang police station commanders sa Davao City Police Office. Kay wala sila nagtarong og panerbisyo sa katawhang Davaoenyo. Kay ang mga panghitabo nga anaa sa ilang area of responsibility puros lang nakabutang nga for record purposes ug wala nagpakita sa tinuod nga mulo sa mga niduol didto sa presento nga nagpakitabang. Kini usa ka kaso naglambigit sa pagkawala sa motor sa Kalinan. And resident reported that the motor vehicle owned by him as third owner described as Proton Wira sedan repair. So, wala na ulit sa Kalinan. Kasi nilagay mo sa talo mo eh. So, for record ulit. Kasi, peaceful na naman ang talo mo. Walang nangyari. Pero isang sasakyan sinakchak dun sa lugar niya. Ang kaso nga gipakita ni General Torre nahitabo niadtong Marso 1 ug 2, tuig 2024 nga naglambigit sa usa ka Proton nga motor nga gikataho nga nawala ug nakabutang didto nga for record purposes sa Kalinan. Pagkasunod adlaw, Marso 2, ang samang sakyanan natala na usab sa Talumo Police Precinct nga sumala pa na recover kun napalgan. Sa pagkatinuod, ang sakyanan gi-carjack didto sa Kalinan o gipang chop-chop ang mga piyesa ug nadiskubrihan sa Talumo. Gireport kini nga na-recover alang sa katuyuan sa Kalinaw. Apan ang tinuod kini usa ka kaso sa pagpangawat sa motor nga gipang chop-chop ug ang pipila ka bahin niini nakitaan sa area of responsibility sa Talumo Police. Pero ang nakabutang for record purposes ug dili krimen. Mao kini ang gipasabot ni General Torre sa dihang gipangutana nga posible ba ug dili krimen. Sa dihang gipangutana nga posible ba nga ang gipagawa sa Davao City Police Office kaniadto nga mga report wala nagpakita sa tinuod nga panghitabo. Mao kini ang tubag ni PRO 11 Regional Director Brigadier General Nicolas Torre III. The security condition of Davao is superb because of parang how the police officers work. It's wrong after all because of this. Alam ko sila ng community na pinagtatrabaho. That's the reason why hindi ko ipinagtatas na walang conclusion. Basta ang bottom line lang dyan, hindi tama ang nire-report. Ang sinasabi ko is hindi tama ang nire-report ng numero ng ating mga station commanders na pinagpapalitan. Giasoy usab ni General Torre ang usa ka kaso nga milambigit sa usa ka inahan nga nagdala sa iyang 14 anyos nga anak nga babae didto sa presinto aron i-report nga siya gimolestya sa iyang amahan sukad pa niadtong 10 anyos na siya ug ang katapusang higayon natabo niadtong Hunyo 4. Naglaom ang inahan nga paminawon sa kapulisan. Apan misaysay ang inahan kang General Torre nga giingnan sila sa istasyon nga balik na lang sa inyong balay ug hulata nga himuon pag-utro ang pagmolestya kay ambakan sa kapulisan. Sumala ni General Torre dili makatarunganon ang gihimo sa pulis sa mag-inahan. Dugang pa, dunay usa ka entry nitong Nobyembre 2023 nga nagpakita nga dunay 19 ka natala nga mga kaso o reklamo sa usa ka istasyon. Lakip niini ang pagpangawat, pagpanulis ug pisikal nga mga kadaot. Bisan pa man niini ang laing logbook nga gisumite sa Davao City Police Office nagtaho nga tulo lang ka kaso ang natala sa naisgutang istasyon. Sumala sa memorandum circular sa Philippine National Police, ang tanang krimen gikinahanglang i-logbook sa mga police blotters ug ipasa kini sa Davao City Police Office subay sa Crime Information Reporting and Analysis System kon CIRAS.
Ang kapakyasan sa pagsunod niini nga protocol usa ka krimen o kalapasan nga mamahimong moresulta sa pagkatangtang sa usa ka pulis sa iyang serbisyo. Sa balaod sa PNP, ang dili pagtuman sa maong kamanduan o direktiba sa pagbutang sa tinuod nga krimen sa ilang blatter posibleng ikatangtang o pasakahan og kasong krimen. Bisan pa man niini nga pagpadayag, giklaro ni Torre nga dili na niya balikan ang mga rekord niadtong milabayng mga katuigan tungod kay kinahanglan nga mosibog na og mulantaw na sa unahan ang direksyon sa kapulisan ug makurhian ang mga sayop nga hinimuan niadtong milabay nga mga panahon. Ang mga nangabot sa Davao City Police Office nga mga report o gihatag sa media puros na hinashasan ug wala nagpakita sa tinuod nga mga panghitabo. Kiniusab ang naobserbahan sa mga reporters kay dili na ipakita kanila sa mga presento sa kapulisan ang ilang mga police blotters kay matud niini didto na lang kuhaon sa Davao City Police Office media chatroom. Hangtod karon wala pay nadawat ang PNP-11 nga reklamo sa mga pulis nga gipangtanggal sa ilang pwesto nga matud ni General Torre katungod sa matag pulis nga moreklamo didto sa ilang grievance committee kung duna sila angal sa mga kamanduan nga gipakanaog sa Regional Police Command. Hindi pwedeng itago. Pag may patay, ang pamilya manghihingi ng police report kasi kailangan para sa death certificate, kailangan sa burial permit. Mato ni General Torre, ang tanang panghitabo kaniadto dili na kinahanglang mausab kay kung kalkalon kini dili na maayo ug daghan na ang malambigit. Ang mga panghitabo sa Davao City Police Office una nang gitaw sa Newsline Philippines nga nagpakita sa nagkataas nga kaso. Apan imbis nga pasabton kami sa among mga pangutana, gitawag kami ni Police Colonel Patricio Saulda nga overexcited ug bisan pa man ini among gibarugan ang among report. Karon kay migawas na ang kamatuoran nang hinaut ang tanang na agrabyado nga nagpablatter nga unta magpatigbabaw ang hustisya, kaangayan ug labaw sa tanan, kahusay ug kalinaw dinhi sa dakbayan sa Davao aron kitang tanan dungan nga mosinggit nga in Davao City life is here. Edit Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe.